Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy ug mga may reklamo bato kaniya nag-atbangay sa pagdungog sa Senado kalabot sa mga alegasyon batok sa pastor. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Miatubang sa Senado sa labing unang higayon, si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy, kauban ang 5 pa ka mga co-accused, human giprubahan sa Pasig Regional Trial Court Branch 159 ang pagtambong sa hearing sa pastor og 5 pa ka akusado tungod sa aligasyong human trafficking ug sexual abuse. Giatubang mismo sa pastor ang pipila sa matod pa iyang mga biktima sa pagpangabuso. Usa niini ang kaning miyembro sa KOJC nga si Teresita Valdeweza. And in those days, absolute obedience was a must. We needed to have an unquestioned loyalty and reverence toward Him. Sleeping beside a man I believed to be chosen by God was for me then a great privilege, an opportunity for a sinner like me. But what followed shattered my sense of faith and trust. Without a word, after turning off the light, He embraced me, undressed me, and violated me with His lustful act, and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation." Miatubang sab sa hearing ang Ukrainian national nga kaning miyembro sa KOJC nga si Yulia Voroninas. Pinagi sa usa ka video conference. Gisaysay niini kung paunsa siya og ang iyang siyang pakaubanan gipugos nga makighilawas matud pa sa pastor. When you believe that He is the Son of God, and you will do whatever He wants us to do. And if you afraid, like if you will try to, excuse me, I didn't practice my English for a very long time. It's all right. If you will try to deny, they will punish you. Misulay matod pa og ikyas ng iyang mga kaubanan sa matod pa pagpangabuso sa pastor. Apan do na matod pa kini susi sa ilang mga kwarto. He had the key of each room. And just in the middle of the night, he come to my room and have sex with me. Apan, gimakak ni Kibuloy ang mga aligasyong sexual abuse bato kaniya. Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila? Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon. Gili mo usab niini ang testimonya ni Valdeweza. Tinatanggi ko po, wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi, kundi sa aking paningin ay kabaligtaran. Gipangutana sab ni Senator Risa Hontiveros, ang chair sa Senate Committee on Women, Children and Gender Equality nga maoy nagpahigayon sa hearing. Ang matod pa, pagpalimos sa mga bata ni Pastor Kibuloy. Sorry po. Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng KOJC at para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata. Pero walang polisiya man, pinalimos nyo ba sila? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Gipaklaro sab sa pastor nga dili torture sa mga miyembro ang pag-dry fast o ang pag-abstain sa pagkaon o pag-inom og bisan unsang ilimnon o tubig. Kundili, voluntaryo kining ginabuhat sa mga miyembro. Apan sumala kang Valdeweza. Yung dry fast po ba, voluntary ba ito? No, for sure. No, alright. Salamat It po. was an instruction. Wala na sab gitubag sa pastor ang aligasyon nga ginapugos niini ang iyang mga miyembro nga magpakasal sa isig ka miyembro. Gibutyag usab niini nga imbentora ang Angels of Death. Sa datos nga gipagawas ni Police Colonel Hansel Marantan, Chief sa Davao City Police Office, anaa sa 68 ka babae ang ilang na-identify nga matod pa giabuso sa pastor. Nagatuo matod pa kini nga anaa sa 200 ka babae ang naabuso sa pastor. Currently, PNP identified 68 female personalities of different ages whom were victimized by Kibuloy sexual exploitation. Samtang, nagpadayag usab sa ilang kasinatian ang ubang media personnel nga nag-cover sa KOJC sa Davao City. Kinitungod matod pa sa pagpangharas sa ubang miyembro sa KOJC kanila. This is a question of leadership. Hindi namin tanggap na kami ng mga members ng KOJC habang nandun sila nag-aamin-amin.
Parang ano kayo, banal? Kami yung makasalanan? Kent Abrigana, 1 Mindanao.